The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 22, 27-28. All the ends of the world shall remember and turn to the Lord, and all the families of the nations shall worship before you. For the kingdom is the Lord's, and he rules over the nations. Matthew 24:14. This gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. Isaiah 43:19. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? It will even make a road in the wilderness and rivers in the desert. Hebrews 9:28. Christ was offered once to bear the sins of many. To those who eagerly wait for him, he will appear a second time, apart from sin, for salvation. Daniel 8:23. And in the latter time of their kingdom, when the transgressors have reached their fullness, a king shall arise, having fierce features, who understands sinister schemes. Before we start our Bible study today, ikinahanglan ang atong pagsunod sa atong naandan nga routine. Kinahanglan nga atong limpyuhan ang atong tagsa-tagsa ka konsensya sa atong kalag, pinagi sa pagsugid sa mga salang nabuhat naton nga adlaw. Ato isugid nga to sa Dios nga Amahan. Agi ka nagsunod sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you unbeliever, the issue you face is not confession of your sins, but by using your free will, ang imong kabubuton, so you can make the most important decision nga imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Busa, karon mag-andam tas tong kaugalingon, pinagi sa pag-ampo sa hilom. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, niining lain na sa mga higayon nga, imo kaming gidala dinhi aron sa pagpadayon sa among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong balaang pulong. Ubani kami karon sa among pagpadayon niini aron kami makapupo og dugang paghiyong mga kamatuoran gikan sa imong mga pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Padayon kita sa atong giduputan sa pagtuon, entitled Apostasy, Believers' Occupational Hazard. Okay? Ato kining ipadayon ang atong gituki kagahapon. Now, naghisgot kita bahin sa tulo ka matang sa kabubuton sa Dios, ang gitawag og operational will of God. Sunod ang
functional will of God, ug ang ikatulo, geographical will of God. So, niya kining operational will of God, okay? Og kini padangat sa usa ka magtutuo kung siya magatuman ining maong kabubuton sa Dios, operational will of God, this will lead to good decision making. Kung siya mohimo og desisyon, kanang mga desisyon na maayo, husto, tukma, good decisions, kay iya man naghihimo diha sa position of strength. Okay? Kay inubanan ka na sa iyang divine viewpoint, mental attitude. Ug pinaagi niini ang magtutuo, makatuman siya sa nagkalain-lain nga aspeto, different aspects sa functional will of God, ingon sa geographical will of God. So mao kini ang tulo ka kategorya sa kabubuton sa Dios alang sa magtutuo. Og sa dihang mabuhat na kini sa magtutuo, diha niya matuman ang divine viewpoint nga katuyuan siyang kinabuhi. He is doing the divine viewpoint purpose of his life. Okay? So, unsa ang tuyo sa Dios sa kinabuhi sa magtutuo? Ang tubag, ang pagtuman sa kabubuton sa Dios to execute the will of God. Now, ato nang iingon nimo nga, there are two sides of the same coin, maingon ta. Ug may hinungdan nga, ang atong Ginoo dias Mateo 16, ang atong Ginoo misulti nga tukang Pedro, numdong ka, itong isgutan ni kagahapon, sa dihang kinis Pedro, mi pugong, iyang gipugngan ang atong Ginoong Jesucristo sa pag-adto sa Jerusalem. Excuse me. Og sa agi sa pagsakit o sa pagkamatay alang sa mga sala sa katawhan. Dili buot si Pedro na may tabo kadto ni Ginoong Jesucristo siyang kinabuhi. Now, alang kang Kristo, mao man kadto ang bahin sa functional will of God alang kaniya. You see? Mingon siya kang Pedro, get thee hands, Satan. Ug siyang pagsulti kang Pedro sa ingon nga pagkasulti, wa man siya maglibog bahin sa identity ni Pedro. Naibaw siya sa kalahian ni Satanas ug ni Pedro. But iyang gi-identify kini si Pedro ug Satanas. Now, ato ning gihisgutan kagahapon, apan ato ang gihapon kining tukion pagbalik. So, iyang gitawag kini si Pedro ug Satanas tungod kay si Satanas migamit man ni Pedro pinaagi og human viewpoint, tawhanong pangunahuna sa iyang dautan, evil man sa historical impact ng iyang makaguba nga historical impact ng tukang Kristo. Of course, gihikling o gisalikway man hinoon kadto ni Ginoong Jesucristo, ug busa wa kini makabalda kaniya wala. Apan si Satanas migamit kang Pedro sa tuyo nga mabalda o mahasol o kahama linga o mapugngan kini si Ginoong Jesucristo sa pagtuman sa kabubuton sa iyang langit ng amahan. Namely, ang iyang pag-adto sa Jerusalem, mao na geographical will. Aron pagtuman sa ingnon ta nga apex o kinatumniyang bahin sa functional will of God, nga mao ang iyang personal nga kamatayon dito sa krus. You sure are a stumbling block to me, Peter. Mao tigingon ni Jesucristo. Nahimog yung kang dakong babag anako, Pedro. So, mo na gisulti sa atong Ginoo nga tukang Pedro.
Kunya gidugangan pagyod og ingon ni Kristo si Pedro, nagawas ka na sa imong pakikabitay sa Dios. You're out of fellowship, Peter. You are now in carnality. Nagkarnal ka na. Uban niya ng imong tawahanon nga pangunahuna. And historical impact. Tungod kay Pedro, wa ka magunahuna sa mga butang nga iya sa Dios. You're not thinking the things of God. Pedro, wa ka magtanaw sa kinabuhi on the divine viewpoint. Nagtanaw ka sa kinabuhi on the human viewpoint. Ubusa, ana ka sa pagkakarnal. Nagalakaw ka sa kangit-ngit. You are walking in darkness. You are spiritually blind. O nagapagawas ka og mangilad og daotang influensya. Evil influence nga ranhi ka nako. So, atong makita din nga ang atong Ginoong Kristo migamit nining hitabua sa iyang pakigharong kang Pedro. Agi og pagpahinumdum ka nato nga mga magtutuo nga kini ang matagamtaman, may aguman ni bisag kinsang magtutuo nga mugamit lang sa mga tawhanong pangunahuna. Basta mugamit sa human viewpoint of life rather than the divine viewpoint thinking. Nan, kung kitang mga magtutuo, buot makatuman sa giingon tag functional will of God, ug magmadina, ugon kita sa atong Kristuhan o pagkinabuhi, nan, si Ginoong Kristo, mi-emphasize sa pagkamanungdanon, sa pagpanag-iya o Diyos nung paunahuna. Divine viewpoint thinking. Nga atong gamiton sa atong kinabuhi, ingon ng mga magtotoo as believers. So, miingon si Ginoong Kristo, if anyone desires to follow after me, to come after me, in the conditional clause kini, our Lord set up, miingon siya, if, so kanang if, di protesis ka na. If anyone desires to come after me, and that desire there, that's a reference. Naghisgot ka na o positibong kabubuton, ngantos kabubuton sa Dios. That is where success start. Ana diha magsugod ang pagkamadinaugon. And that will take the believer ngadtos pagkaton sa pagtulunan sa pulong sa Dios. Then, if he has got that desire, kung na siya niya ng maong tinguha, kinahanglang muhimo siya sa tulo ka butang. He must do 3 things. Number 1, deny, ilimod. Number 2, suffer, pagantos. And number 3, follow, sumunod ka. So, he must deny himself human viewpoint thinking mo kanibot masabot. Ug ang bugtong paagi nga makalimod o makadinay ang magtuo sa tawhanong pangunahuna, dili ang pagtindog diha sa tubangas kadaghanan o mudayon kas pag-ingon og akong ilimod ang akong kaugalingon sa mga human viewpoint thinking. That's a great desire, right? Apan dili ka napaigo. That's inadequate. Ang paagi, the mechanism nga di na magtutuo makalimod siya sa iyang kaugalingon sa mga human viewpoint, mawangon sa. Mao ang iyang pag-angkon og mga divine viewpoint thinking o mga pangunahuna ug unsaon man niya pag-angkon niini. Unsaon man niya pag-angkon? Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Sa manining ato karong gihimo. Mao ni mechanism paagi kini sa Dios. Pagtuon ra gyud sa doktrina. Mga pagtulunan sa Biblia nga gitawag ta og Bible doctrine.
Una-una ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinto 2:16 unsa gisulti diha nga nag-ingon sa English og for who hath known the mind of the Lord that he may instruct him, but we have the mind of whom? The mind of Christ. So, atong makita dinhi nga ang paagi niini mao ang gisulti ni Ginoong Jesucristo ngadto kang Pedro nga Pedro, wa ka magunahuna sa pangunahuna sa Dios. You are not thinking the things of God. Ang magtutuo kinahanglang makakaton, makaangkon og Dios tong pangunahuna. The believer must acquire divine viewpoint thinking, divine viewpoint mental attitude. Ug angay natong hinumduman kining musunod nga nunta sumbanan bahin niining panag-iya og Dios nung pangunahuna nga we must realize that this is the key to pass through and be able to reach success sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Paminaw. Pag-angkon og kaalam sa doktrina, sa gulan kinig pagtuo, this produces a condition of katinuod sa doktrina o divine viewpoint mental attitude. O kini magapagawas og espirituhanong gahom o uban pang mga resulta nga makapalig-on sa baruganang espirituhanon sa magtutuo. Mao kana diha, imong makita kanang magtutuoha nga naga-function na siya sa gitawag taog faith rest life, kinabuhi nga may pagtuo nga nagdalag pahulay. Ug kana nagpasabot nga muagi kana siya og gitawag og category 1 suffering. Una kanang kategorya sa pagantos nga diin naa na siya kakayahan o makahimo na siya sa pag-atubang niining maong matang sa pagantos. Apil na niya na ang being misunderstood sa mga tao sa iyang kinabuhi. Being lied about in life, being slandered, ang pagdaot sa mga tao around you. Ang atong Ginoo, tungod kay natawo man siya didto sa siyudad sa Nazareth, rather that's where he grew up. Didto siya mitubo. That was a Roman outpost, a military base. Ug nailhan gyud siya didto pagayo. He was well known sa tibuok nga lungsoranong Hudiyo nga nasayod sa iyang birhen nga pagkahimugso. Virgin birth. And of course, unsay buhaton sa negatibong kaumbuton ngadto sa kamaturan, ila gyud ng tuison, they are going to twist it. Ila gyud ng lawgawon, lubgon, and always redefines it. Wa siya kailagkin sa iyang amahan, muna ilang isulti. He is a bastard. Muna ilang isulti. In the technical use of the word nga bastard, nga nagpasabot nga you're born out of wedlock. Sagid ka grabe ka ng pagbugal-bugal, pagdaot. It's a slander. Sa in English, it's defamation. What lying bahin sa atong Ginoo, saka bakak. Usa ka na ka-implo sa category 1 suffering nga pag-atubangon sa magtutuo nga naay doktrina sa iyang kalag. He has to handle it sama sa pag-atubang sa atong Ginoo niini. O yun sa niya, yun sa manig Ginoo Jesucristo sa pag-atubang o pagpakigharong niini. By the perpetuation sa iyang pakigambitay sa Dios, iyang gipadayon, iyang pagpakigambitay sa Dios, fellowship with God, ang pagpadayon sa iyang kinabuhing mapagtuo nga nagadalas pagpahulay, the faithless life. Now,
dealing with evil, pagpakigharong niya sa dautan, evil, ug pagpakigharong niya sa kaburong o way kabangkaagan, ignorance. Dealing with hardness of heart, pagigharong sa katiga sa kasing-kasing. Dealing with blessing, panalangin. Pagigharong sa kauswagan sa kinabuhi, prosperity in life. Kinahanglan niya ang pag-deal sa prosperity test sa matagutlo sa iyang kinabuhi. Ingon man, he has to handle the adversity test usab. Ug bisag unsa may atubangon sa magtotoo sa iyang kinabuhi, kauswagan ba o katalagman ba, bisag unsa. Sa laing pagkasulti, regardless og unsa mang matang sa pag-antos nga iyang giatubang, kinahanglan siyang makasugakod. He must be able to handle it. Ug unsaon niya pag-handle niya na? Unsaon? By the control thought life. Nga resulta ka na sa iyang paggamit sa faithless life, ang kinabuhing may pagtuo nga nagdala og pahulay. He must maintain sa iyang kinabuhing Kristohanon nga nagalakaw uban sa Dios. Umikan sa iyang pagkigambitay sa Dios, his fellowship with God. Mao ka na madinaugon, that's a successful handling of category 1 suffering. And that leads to the third fact. You see, the first one leads to the second one. Ang magtotoo, why category 1 suffering kung nahigawas siya sa pagkikambitay sa Diyos. Then, na siya category 2 suffering. Mao ni Diyos nung disiplina. Na siya ay category 1 suffering, sanglit, he is operating diha nga why divine viewpoint lifestyle. Kung niya mutagbo siyang category 2 suffering, o kung sa'y goal, tumong niya na. Unsa man. Tubag ang pagsundog o pag-awat sa divine viewpoint lifestyle ni Ginoong Jesucristo. Now, paminaw. Kung imong tan-awon o huna-hunaon ang kinabuhi ni Kristo sa tinuhanong pagi in the human standpoint, makaingon yung kag mura tong iyang kinabuhi hingpit nga train wreck, hingpit yung pagkagusbat, total disaster. Makaingon yung ka. Apan tinuod, he ended up perfectly. He executed the will of God sa iyang kinabuhi. Nga naman, tungod kay wa siya mga kabdangan, wa siya kagamitan, gibiyaan siya sa tanan. Everybody has abandoned him. He was falsely accused and was crucified. Ug busa, iyang natuman ang divine viewpoint purpose sa iyang kinabuhi. Ug kung basahon nimo ang Pilipos 2, kini nagaingon og being found in a form as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even death on the cross. Busa, ang Dios mituboy kaniya, highly exalted him. O gihatagan siya og nga above every name, and that the name of Jesus Christ, every knee should bow, og ang every tongue should acknowledge to the glory of God the Father. Si Ginoong Jesucristo midangat gyud sa iyang malampuson. He was perfectly successful in his life. Ug mao kana ang angayng pagasundon sa usa ka magtutuo nga nagatuman sa pagbuhat sa plano sa Dios iyang kinabuhi. Ang pagsunod sa panginabuhing divine viewpoint lifestyle ni Ginoong Jesucristo, ug kung ang magtutuo magatuman lamang sa pag-execute
sa Divine Viewpoint Lifestyle alang siyang kinabuhi nan madawat unya niya ang full reward dito sa eternidad. Suma pa si kaduhang Juan, Kapitulo 1, versikulo 8. We have seen the goal for every believer kung bahin na sa eternal state, ang usa ka magtutuo, nagaawat o nagasundog sa Divine Viewpoint Lifestyle ni Ginoong Jesucristo. Mao na itong giingon og a life well lived or successful life. Sabi nimo, ang kalimutan nagaingon nga inikamatay kuno sa tao ug ibilin niya ang tanan niya mga butang o kabtangan o mga kayamanan, kini siyang tawhana adunahan. Apan sa laing bahin, ang Diyos nagaingon nga inikamatay sa tao and he senses that all he has, that's when he is wealthy. Mao ka tinuon nga pagkadato. That is the laying up of the treasures in heaven. Nga gisulti diya sa Mateo 6:19 ngadto sa 34. And then of course, it refers to the production of divine good down here, din his ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Din ba? Ini nga itong pagkinabuhi karon. Now, niadtong 70 ano Domini, ang mga Hudiyo, gipapahawa sa yuta. They were driven out of the land. Apan sa tuig 30 ano Domini, anay pagkabalhin na ay kausaban a transition gikan sa Israel being a repository of truth, ingon man sa paagi sa Dios sa pagsangyaw, God's mechanism of evangelism. Ngadto na giingon og lawas ni Kristo nga mao na karoy punduhanan, a repository of truth ug ang evangelistic mechanism sa Dios. Ug ang panahon sa simbahan, church age, mahuman inigabot sa pagsakgaw sa simbahan, a rapture of the church. O kining hitabuha, sigurado mang yung moabot, mao na giingon og imminency of the rapture of the church, meaning ang pagkaanaan niya ng kasiguro sa iyang pagkahitabo. Imminency of the rapture of the church. Kini nga imminency, nagpasabot nga mahimong mahitabo ang rapture mga pila ka takna, pila ka gutlo gikan karon, mahimo pong mahitabo kini after 50 years, 10 years, 1 year, o tingali mga 1,000 years pa. Wa gid ta kay bawog anos ani mahitabo apan siguro nga mahitabo. Sabot? Tinuod nga that coming event casts its shadow on the way things are shaping up dito labi na sa Middle East. It looks like we could be heading, nagapaingon na ta, sa katapusang mga adlaw. Ilabi na sa massive apostasy. Sumaas gipadayag sa 2 Timoteo Kapitulo 4, 2 Timothy chapter 3, 2 Timothy 2, ug ang unang Timoteo. Kini sila nagapadayag sa mao nga dako nga pagbiyas pagtuo, massive apostasy. Magahisgot sa bahin niini diha sa libro ni Daniel, diha sa pinadayag, ingon man diha sa uban pang mga bahin diha sa balang kasulatan. Kaya bigod nimo, kita karon nagapuyo nining panahon sa labihan kabaga sa duot sa katawhan sa tibuok kalibutan nga nagpangbiyas pagtuo. It's a massive o worldwide nga apostasya. Yanumdum ka na sa
unsay buot pasabot sa apostasya, ng biya na, departing from the truth. Apan lagi, wa pa nato may bawi kung kanus agad may tabo ang pagsakgaw o rapture sa simbahan. Ug busa, ang paagi nga kitang mga magtotoo makapangandam sa atong kaugalingon sa dili pa moabot ang pagsakgaw, mao ang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pagtuon, pagkaton, pagtuo, pag-angkon nini o paggamit nini sa atong kinabuhing Kristohanon. Agi og tuman sa tulo ka kategorya kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Lain na po ning mga lista sa kabubuton sa Dios. Viewpoint will of God, operational will of God, ug ang geographical will of God. Ang viewpoint will of God answers the question, what does God want me to think? So may buot sa Diyos nga akong una-unaon. Ang operational will of God answers the question, what does God want me to do? Ug ang ikatulo nga geographical will of God answers the question, where does God want me to be? Now, all of these nagalangkob sa mga tulumanon nato nga mga Kristohanon aging pangandam sa atong kaugalingon. Laki pa gyud niini mga tulumanon na mao nga atong pagpadayon sa pagpuyo by residing in the operational divine sphere. Mao ni atong puluyanan. Okay? Dinis kalibutan. Sanglit samtang aniya kita dihang dapita magapuyo. If we continue residing there inside, kita nagpadayon usab kita sa pagkaana sa atong pagpakig ang bitay sa Dios. Yes, nagpadayon ang atong fellowship with God. Nagpadayon nga kita napunan sa Espiritu Santo ug naga-function sa divine viewpoint lifestyle. Nagalakaw kita kung nagakinabuhi kita diha sa kahayag, walking in the light, nagakinabuhi kita diha sa pagtuo, nagakinabuhi kita sa gitawag og faith rest life. Busa, gitawag kita niya ng maong kahimtang og mga spiritual nga mga magtotoo. Spiritual believers. Ug sanglit nagapadayon og nagmalahutayon man kita sa pagtuman sa hingpit nga kabubuton sa Dios, then we are ready for phase 3 sa plano sa Dios. Ug diha mahimong tataw na ang gisulti diha sa Pilipos 1:21 nga nag-ingon og, for to me to live is Christ, to die is unsa gain. Ingon niya na, fellow believer, to get ready sa dili pamudangat ug mahitabo ang rapture. Ang magtutuo ra nga andam maong mubati og paghinam-hinam nga nagapaabot sa phase 3 sa plano sa Dios. Kaya magtutuo nga dili andam, dili paghinam-hinam ang iyang bation, kundi ang kakulba, kahadlok, kakuyaw, ug pagkawili ni ining kinabuhi, diin gitawag og walog sa mga luha, valley of tears. Upon again, we do not know when will the rapture occur, right? Why nasayod? Wala o walay nasayod bisag ang mga manulunda, even the angels. Wa kay bao, ang Diyos rin nasayod. So we should not be concerned as to when will it happen. Our concern should be how to be ready. Saan ito pagpangandam sa atong kaugalingong kalag. Kung we are right with God,
Nagapadayon ba kita sa pagtuman sa perfect will of God? Now, our gathering together unto Him at the end of verse 1, kini may paghisgot sa pagsakgaw sa simbahan, the rapture of the church. O dihay fake news, false information nga gipakalat dito sa unang siglo during the first century, just as there is karong mga panahon na. Uso naman gud ning mga fake news karon, di ba? Uso. Now, it has never stopped. Wag yun ni muundang. Kinigod sa Satanas. Is never going to stop hangtod sa kaduhang pagbalik ni Ginoong Kristo. And along with his demons, the fallen angels, they're going to be put in the abyss. Ang bottomless pit, bungaw nga way kinutuban. Nagisgutan diya sa Revelation 20 verses 1 through 3. Atol sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Kristo. And one of the reasons, but not the only reason, that the millennium gitawag kinig golden ages tungod kay niya ng panahon na wa na'y relihiyon. Wa na'y mga mini nga mga doktrina. No more false doctrines anywhere on the face of the earth atol sa paghari ni Ginoong Kristo dinhi sa yuta. Pilang tuig? 1,000 literal years. So dili tiyaw ang kanindot o pagkalalim o pagkamabulukon niya na nga panahon na. It's gonna be a fabulously wonderful time. Just think what that would do. Karong panahon na if we just remove all the false doctrines diyas gawas. Di ba unsa kanindot unta? But the curse will be taken off by nature. Ang millennium musugod only with believers. Okay? Mga magtutuo lang ang makasugod nini. There will be justice administered by Christ kada buntag. It's gonna be a fabulous time. Satan is cast into the bottomless pit for 1,000 years. Ug human niya ng gidugayuna. Suma sa giingon diya sa Revelation 20 verse 7 through 9. Kini si Satanas pagabuhian. He shall be loosed out of his prison. Umugawas kini siya aros pagpadayon sa kanang pagtiwas sa iyang paglingla to deceive the nations, to finalize his rebellion. And then itambog na gyud kini siya dito sa linaw sa kalayon, the lake of fire. Revelation chapter 20 verse 10. Now, the gathering together unto him is a reference dinhi sa pagsakgaw sa simbahan. Again, wanta mahibawog kanus agyod mahitabo kining rapture of the church. So, all the believer has to do, maura ang pagpangandam siyang kaugalingon. And the way for a believer to get ready alang sa eternal state, mo kadtong atong gisgutan kaganiha. O kini magasugod pinaagi o positibong kaumuton, positive volition ngadto sa pulong sa Dios. Because positive volition toward the Word of God, that desire to gain the knowledge of the Word of God, and thereby pagtuman sa kamubuton sa Dios alang sa kinabuhi sa magtutuo. Maangkon lamang sa magtutuo ang kaalam des pulong sa Dios sa dihang magamaton kini siyang positibong kamubuton ngadto sa pagtuon, pagkaton, paggamit sa pulong sa Dios. Namdong ka ba sa atong kanang inunta keyword or nga atong memory aid? Operation SLBA. Study, learn,
believe, and apply. Ayaw na nagkalimti. Okay? Now, og sa pagkatuon sa magtutuo sa pulong sa Dios, iyang isagol kanang nakatuunan niyang doktrina uban siyang pagtuo niya na, that is blending that knowledge together with faith. Manibot pasabot. Anana siya sa kahigayunan sa pagkatinuod sa mga panalangin gikan sa iyang naagian nga potentiality. Now it has become a reality of blessing dinto sa pikas niini. Sanglit, kanang iyang pagsagol sa doktrina o sa pagtuo, kana musangpot ngadto sa kahimtang sa pagkatinuod na sa doktrina o doctrinal reality. Ingon man divine viewpoint mental attitude. Nga sa dihang ang magtutuo makabaton na o divine viewpoint mental attitude, nan, makaangko na siya sa espiritualong gahom, spiritual power in life. Mao kini ang source, tinubdan sa spiritual power, sa spiritual discernment, spiritualong pag-alinggat, ingon man sa espiritualong gugma. O kini mo resulta ngadto sa giingon sa in English og doctrinal orientation, doctrinal objectivity, doctrinal confidence, doctrinal courage, pagkahiluna sa iyang tumong, goal orientation, grace orientation, sulod nung katahom inner beauty, o uban pang manindot nga mga resulta niini. Laki pa gayud sa iyang pagkaokupado sa doktrina ug sa control thought life by which ang magtutuo nagasibog sunahan sa iyang pagtuman sa tanan nga mga tulumanon sa phase 2 life, panginabuhing Kristohanon sud sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Sa laktod nga pagkasulti, ang magtutuo nga nagapadayon sa pagbuhat niining maong mga tulumanon agig tuman yes execution of the protocol nga plano sa Dios sa kinabuhi. Kining magtutuo nga atong gisgutan dinhi, dili gid siya magpabalda o magpalinga sa iyang pagdupot sa iyang pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya ang gipunting nagyod sa una-unas maong makugihon, matinud-anon o malahutayong magtutuo, maong iyang tumong, ang iyang pagkabot sa paghimaya sa Dios, ug sa iya na unyang pagdungog sa famous accolade, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful on the few things. I will make thee ruler over many things. Enter thou into the joy of thy Lord." Mo kanang classes magtutuo, the kind of believer who is fulfilling, nagatuman sa kabubuton sa Diyos, alang sa iyang kinabuhi. And thereby fulfilling, completing sa divine viewpoint purpose Diyos nung katuyuan siyang kinabuhi. Mo hinungdan nga si Satanas will do anything to get a believer distracted gikan sa pulong sa Dios. Maning kamot gyud ni si Satanas sa pagbalda ug paggamit tanan niyang mahimo sa paglinga, lingla, kung mahimo sa paghunong, sa magtutuo, sa pagsibog sunahan sa iyang kinabuhing Kristohanon. Busy pagayo kini Satanas sa pagpangitag pagi, aron lamang iyang mababagan ang nagatubo ug hamtong nga espirituhanong magtutuo. You see, tanan yung iyang himuon. Just like he will use anything to get an unbeliever distracted from the gospel. Tumong ni Satanas sa pagbabag sa dili magtutuo ang unbeliever nga dili kini siya makadungog sa mayong malita sa kaluwasan. Kaya nga naman, do you know why?
nga dili siya buot nga makadungog sa gospel ang unbeliever. Tungod kay si Satanas miserable man. And do you remember the principle on this? Misery loves company. Miserable, alaot, makaluluoy kini si Satanas. And that is why he wants unbelievers to be miserable like him. Likewise, sa mga magtotoo, buot niyang miserable pod kini sila sa ilang kinabuhing Kristohanon. Mao nang mitunga ka ng maong popular nga prinsipyo lagi. Misery loves company. Ang yawa go, dili buot nga makadungog o makadawat sa maing balitas kaluwasan ang mga unbelievers. Sanglit ni ibaw man siya nga, kung mudawat na gan sa kaluwasan ang dili magtotoo, adto kini siya mudangat sa langit, ug labihan niya sa pagkasina ni niya. Di naman siya makaanto dito. Wala naman siya chance. Ug kay naibaw man kini si Satanas pag-ayo nga, wala man siya laing padulungan, he has no other place to go than the lake of fire nga giandam sa Dios alang kaniya ug sa iyang mga demonyo. Sumas gisulti diya sa Mateo 25:41. Na diha. Itambog man kini siya diha. Human gyud sa millennium. Nga mabasa nato diha sa Pinadayag Kapitulo 20 versikulo 10 nga nag-ingon sa in English og, and the devil that deceived them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophet are, and shall be tormented day and night forever and ever. Again, Satan wants as many people, kung mahimo ang tanan, which is impossible to happen because of man's volition, kung mahimo madani, malingla niya ang kinabag-ang duot sa katawan, ngadto padong sa kalaglagan, eternal destruction, tungod sa prinsipyo, misery loves company. Kung sa ato pagkongsultihan sa Binisaya, ang pagkaalaot may higugma og mga kauban. Mao ba na Binisaya ang husto? O sa inato pag iyong pagkasulti, ang pagkaalaot buot o kauban. Husto? Ako sublion sa pag-ingon. Nga kini si Satanas is so jealous, labihan niya sa pagkasina of every believer. Sanglit, muadto man kini siya, the believer I mean, muadto man kining maong magtotoo dito sa langit. Diin dito, wa na'y kagol, wa na'y pagantos, wa na'y luha, wa na'y kamatayon. The old things are passed away. Or as what Psalm 16:11 says, in God's right hand there is the fullness of happiness and pleasure forevermore. Kay samtang kita mga magtotoo, nagapahimo sa pagtagamtam sa great time in heaven with God, naibaw kag unsay himuon o may tabo ni Satanas sa iyang mga demonyo o sa iyang mga demonyo, kauban niya, burning in the lake of fire. Adto sila mga pagod hangtod. Kini si Satanas is so intensely jealous of believers. Kining itabua is something else. While dili siya maka-tangtang o maka-take their salvation away from them, kung may nagasabot bahin sa eternal security apart from the Godhead, it is Satan. Anaalay duha kabutang ang mabuhat ni Satanas. He only has two things that he can do to a believer. Ang una is to screw up his life in phase 2. Pagguba o pagdaot sa kinabuhi sa Kristohanon by getting him distracted from the Word of God in his life. Ug kana makapugong sa reward factor dito sa phase 3. Ug balikon ta, misery loves company. Ug busa,
Si Satanas ginganlan og avowed enemy of God ug sa kaliwatan sa tao. Ato siyang kaaway. Kaaway sa Dios o kaaway natong mga tao. Iyang tumong ang pagguba sa kinabuhi ni bisag kinsang tao, most especially sa kinabuhi sa mga magtotoo. Pinagis pag-distract o pagbaldas magtotoo nga dili makatuon sa pulong sa Dios. He doesn't care what o unsay iyang gamiton sa pagbaldas magtotoo. He will use anything. He will do anything nga gitugot sa Dios nga iyang mabuhat. Look at the way ug giun sa niya sa pag-atake si Job. Si Job, hinumdum ka. Sa usalang kahapon niya na in one afternoon, iyang giguba ang tanan ni Job nga katigayunan. He destroyed all of Job's wealth. Ang iya pag yung gipamatay ang napo ka mga anak ni Job. O in a few days later, yatagan pag yun des Job o kabahong, skin ulcers, gikas o ni ini, ngadto siyang lapalapa. Umiingon ni Satanas, ngadto sa Diyos, Ginoo. Kung mo itugot nga pamtangan ni Job ini mga butanga, dili na kini siya mo panalangin kanimo. He won't bless you. Pasabot, nga muhunong na kini siya simba kanimo. Di mo nagsulti ni Satanas. And of course, the issue to Job was, will the satanic attack going to get him distracted? Makabalda ba kini kaniya siyang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos? You see? Is Satan going to be effective? Is Satan's theory about you right? No, it was not. Sayop si Satanas bahay ni Job. He was wrong about Job. Tangtanga ang iyang mga kauswagan. Take his prosperity away and he will turn on you. Talikod. Ubiya kini siya kanimo. Di na kini siya musimba nimo. Di na kini siya mahigugma nimo. O di na siya mutahod kanimo. O di na siya mo function with doctrine anymore. But Satan was wrong. Sayop bahay ni Job. What a believer's objective o tumong niya diya sa phase 2 sa plano sa Dios, maong pagsiguro nga sayop usab kini si Satanas about any other believer. Ayaw gyud pagpabalda from the Word of God. Ayaw. Kasabot ka? Ayaw og ayaw. Di man ni ka na pagayo, igsuon nga magtotoo. Kaysa higayon nga magpabalda ka sa imong pagdupot sa pagtuon sa pulong sa Dios nan mo nagiingon og imong tinuyuan nga nagpabalda, nagpalinglakas, panuway o sayawa kansang tumong diha kanimo maong paggusbat, pagpusgay, to devastate o paggunob kanimo sa imong pag-alagad sa Dios, pinagi sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya abigod nimo, ang tuyo ug tumong ni Satanas kanato mga magtotoo, mao ang paglingla, paglansis to deceive us, nga sa higayon nga ato siyang tugutan sa pagpenetrate sa atong Kristohanong kinabuhi, mao na giingon sa popular nga prinsipyos doktrina og you are a product of your decision. Na mao na. Now, ato ni padayon ugma kini apay daghan atong pagatukion bahin ini. Dinhi lang una kita kutob nini nga dawa og ayaw sipiat sa pagsunod niini sa sumpay nini atong gitun-an. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos. Nagapasalamat kami kanimo. Ninilaing higayon sa among pagpakigamitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat ning tanan hinaot nga. Sa among nakatunan, niningadlawa nga mga kamatuoran gikan sa imong mga pulong mahimong ta kining panalangin sa mga daong panginabuhi ng Kristohanon.
Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.